XFM Express Balita. Express Balita. Congressman Barzaga gipalagpot sa Kamara. Sa detalye sa report, sa iron ta pinagin katropang Bong Umaki Algabra sa XFM Davao Region. XFM Report. Gipalagpot na sa House of Representatives si 4th District Cavite Representative Kiko Barzaga sa buto nga 265 ka yes, 14 ka no ug 8 nga ni-abstain atol sa butuhan niadto nga Martes, Hunyo 2, 2026. Kini nunot sa iyahang mga kontrobersyal nga pamahayag og mga kalihukan sa social media nga nagbatiko sa kasamtangang administrasyon. Una na usab siya nga gipahamtagan og duha ka higayon nga 60 ka adlaw nga suspensyon. Si Barzaga ang ikatulo nga miyembro sa Kamara nga gipalagpot apil na niadto nga panahon nga gitawag pa kini og Philippine Assembly. Gipamahayag ni Barzaga nga magkasurbay paghapon siya ug ang iyang pamilya bisan wala na siya sa politika tungod kay anaa sila sa maayong kahimtang. Si Barzaga mao ang anak sa nitaliwan nga si kanhe Congressman Elpidio Barzaga Jr. ug siya ang nipuli sa pwesto sa iyang amahan sa ikaapat nga distrito sa Cavite. Katropa, para dili ka mapalagpot tungod sa mga balatian, magsanson vitamin C para immune system lagsik permi. Alang sa likos ng Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabri, XFM News. XFM Report. Balitang nasyonal.